kehidupan. Pero si Mama Mary,
wala ma-appear sa mga babae nga ato sa tugnanan. Nagpasabot lamang gini nga nahinag po na niya si Jesus nga nabanghaw. Nahinag po na niya. Si Maria Magdalena o ang ubang mga babae had been faithful to the Lord. Mabitaw na kuntas sa iyo. Ito din sila ba? Faithful to kayo sila. Labi na si Maria Magdalena. Unya, they went up the cross. Sa dihan ng tinga kung namatay ang ato ang Ginoong Jesus Cristo. Of course, Mother Mary had been the most faithful of them all. Di ba? Si Mama Mary, kung faithful si Maria Magdalena, kung faithful si Tumba Mababay, dito to sa school. Si Mama Mary sa dito school. Si Mama Mary sa was the most faithful of them all. In her lifetime, Mary had been always ready to receive Jesus. Muna nga, ipakitaan siya muna sa Tugino. Ang indot magod nga, atong isaulog karon tungod kay si Mama Mary o si Maria Magdalena, nahimo ni sila bearers of the resurrected Christ. Kaya bang sila'y nagsangyaw ba? Sila'y nagda? Sila'y nagpa? Pasabot sa mga tao, nagpahinugnog sa mga tao, kung nagpahimalo, na si Kristo na banhaw. Sa samang pagkaagi, we are all bearers of the good news of the resurrection power. Kita. Kita ron na mga magtotoo, mao'y magda, magsangyaw sa gabong sa resurrection sa itong Ginoong Hesus Kristo. Ang resurrection is a good news. Good, but at the same time, it is sometimes painful because it involves death. Mabito na, ang panulitin mo na yan. Why pagkabanhaw kung why kamatayon, di ba? Why kalipay na tinunanay kung why pag-antos. So, mag-una yun ang kamatayon, una ka mabanhaw. Di man na mabanhaw, di ka mamatay. Ha? Di na makasinati o dito ka kalipay kung wa na makasinati ka kuol. Mauni na ang gahong sa pagkabanhaw can only take hold of our own lives because we are ready to die, to sin. Kinigahong sa pagkabanghaw ito, bukuyo na nila ito, umaangko nila ito kung andam kang magpakamatay sa atong mga sala. We even have to die of our dreams. Kaya bang, taas kita pangandoy, kunyan, kaya bang, kung buot yun na ito, na ang Ginoo, maugyoy bubuhat sa kanan, kunyan, buot yun na ito ito, na He can do what He wants to do with our lives, then, we let go also of our dreams. We have also to die to our dreams. Ang tinutanay lang, kining pagkabanhaw is about seeing our world in a new way. Jesus' way. Kanapit ang pagkabanhaw ba? Bago kumaningin ang buhi ba? Iawhag ka kung gihagit as pagpamalandong ba? Kamakita bitaw na ito ang pamaagi sa Ginoo. Dili ang atong mga pamaagi. Sa'yo sa pagkabuntan, sa pagkabanhaw sa Ginoo, si Maria Magdalena, niya ito sa lungkanan sa Ginoo, niya, ipakita niya ang Ginoo. She was looking for the dead body of Christ. But, instead of finding that dead body of Christ, something better than she could have imagined have happened. Imbis makita niya bitaw ang patay lawa sa Ginoo ba? Dunay mas bindot pa nga nahitabo. Wala niya ikita ang patay na lawas. Apan nakita niya ang Ginoo nga nabanghaw. The Lord is risen. Usahay ang mga butang bitaw na itong iuna-una
na gusto kay natong mahitabo o ihatag sa Ginoo, dili na ihatag nato. Kabantay mo ni anak, gusto kay natong gusto ko ni Lord, dili niya ihatag nato. What we get instead is an experience of God's new way of working in the world. Katong akong ingon ninyong pagkubitaw na pamaagi pagkakao sa kalibutan, mo na iyang ihatag. Dinihihatag ang atong giampok na ato yung gusto na maangkol. Apat, itagaan ka niyan pagkupag ng tao arong makakita ka sa iyahang nabanghaw na presensya. And that is the power of resurrection. Kita ang nagkaitang lusot. Sa kaasang kahintan, papare, mga politiko, mga maestra, mga pulis, itatanan, anak, kahintan, lusot. But, ang the best lusot na angay na itong maangkot is to see God's ways in this life. Kung ito na ingon, God's ways are not our ways. Because matakaw ka, ang ihamitang pamaagi mo na mahita po kami. Kaya yung mga murabagi, makaingon sa mga galingo na, kaya hindi kahita po mo, sus, inungod kayo niya. Nga naman, His ways are not our ways. Mabot ka rin yung mga panunguna na makasinati ito at ingon hindi ito, makasinati ito at kamaguhan sa paglantaw sa pamaagi sa kalibutan. We must be ready to spread the news just as Mary Magdalene did. Matod pa niya, I have seen the Lord. Una niya, ginalit-dalit, balik ako sa matinunan. Hindi ko na siya, I have seen the Lord. Just as Mother Mary did, she offered herself, her whole self to Jesus. This is the day that the Lord has made. The Lord is risen for us. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo na banghaw, alleluia, alleluia. Sama ng San Pedro, magpadayag siya sa pagpangulo sa simbahan niya sa pagsaksi sa malipayong kamatuuran sa paglabanan. Mag-angko kita sa Ginoo. Lord, I hope for you.
Santos yun ikaw ang mahal o gidahin ikaw kung napakatarunganon sa iyong mga pinuhan. Pinagi sa iyong anak si Jesucristo akong Ginoo. Ang tanang kinabuhi, tanang kasanto sa nagikan kanimo sa gahong sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigong ikaw mga tao alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasarpan o sa kaputing naga sa ikahalan alang sa himaya sa iyong ngalan. Pusa amahan, ani ang kining maragasa, himo ang kining balaan pinagi sa gahong sa iyong Espiritu aron magimong lawas o lugog sa imuhang anak na si Jesucristo among Ginoo, na misuhog ka na mo pagsaulog niyong misteryo. Niya nagkabili nga siya kipunhian, mikuha siya o paan, mipasalamat ka ni mo o miday, ipika sumihatag niini, ngagto siya mga tinunan o niimon, dawata kining ninyo nga tanan o kang-a, kay kining mawag akong lawas, kay tugyan, alam kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis. Ipasalamat ka rin mong pag-usap o miday. Lihatan nini, ato siya mga tinunan o miingon. Dawata kini, o Panginoon ka mong atanan, ikan nini. Kay kini, mawa ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunay na kasabutan, ang dugo na iula ng kanilyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga salak mapasaylo. Buhatan kini, aron paghandong kanako. Oh,
ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw katawa na ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Uksibo sa imong kabubuto na lagi kami sa imong kalinaw o kahigusa. Ikaw na bugyong hari, hangtod sa kahanguran. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Na natong timaan sa nang pag-inig sunay. Ang panagdain, maanaa ka ninyong talan. Pamilya niya ang may patrosin niya sila sa mga kabilang sa kalibay ang nagagamihan
kanto sa kinabaho na inayang sa kabalabarang sa atong sugalay, kanto sa atong mga kabulusan. Thank you.